Yan na kinakauli kita kay maupay na laliwat nga oray kadmi tinanilanda. So adi kita yan na plaza mapikiginabot kita basta nga ni ko ano daw man tao din ni man. Oh pamulay kita pamulay. Apakya na kay mo. Hinot ada ha kuan ha kwarta nga 50 pesos. Pipiraton plug din niya kuan 10. Ya pa kung pipira. Ano tadat 20 pesos. Apakya na kay mo. Hinot ada ha kuan ha kwarta nga 50 pesos. Oh, sige ikaw. Ano ada iton 100. Hinot ada kuan. Ada itong 200. Ay, God bless. Oh, hinot mabaton. Pipira ito nakasya kuan. Akasya din niya. Hey, good morning. Oh, good afternoon. Today is Monday, February 3. Yan na kinakauli kita kay maupay na laliwat nga oray kadmi tinanilanda. So adi kita yan na plaza mapikiginabot kita basta nga ni ko ano daw man tao din ni man. Oh pamulay kita pamulay. Okay may dahinin baga nagkuhan haton nakialayon naliwat pamulay kuno para marisyo. O pipirat plug 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay ano yung putanit plaza at plaza it plug 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mulay kita mulay hinat matigo tag sourcing quintal la kun hinat makatigo ha sige siya niya pakiana ano kuya go ayan hinat siyan ikaw okay pakiana kay mo hinot ada ha kuan ha kwarta nga 50 pesos. Waray ma kuan ha waray ma. Hiruas. Ano ha? Hino ikaw. 1. Ano. 1 2 ha? Oh yolo. Ayo kayat magpiyat aging pakyanan. 1 2 3 4 5 Aray. Aray Aray ano? Okay. Ako ni kaduha. Sige. Ikaduha. Talikod ngadi. Pipira ton plug pull din niya kuan 10. Ya pa kung pipira. Plug pull 17. Waray, diriya mo. 17. Sirot. Pan nala ha? Pan nala. Ano pa ito? Sticker nala. Sticker. Waray may nagdog. Sabi ito yung iba bot niya. Pagyon. Ako di po kakain. Ano. Sticker nala. Waray nakabaton. Thank you. Yala ka din ba? Nababaliw. Oo. Ibalik nga ako. Ibaliwat iba ang kuwan. O sige. Ino tada 200. 1 2 3 4 5 Waray. Waray na ka kombo daw. So di. Pagkaya na kita dito tro. Pagkaya na kay ano tadat 20 pesos. Ha? Ruas ya. Okay. Mamuli ka, sige. Ano tada iton 20 pesos? Serizal. Dari piso iton.
Badaw. Ano man, hikon. Dilyo na tago! Ako Ah, pagkana kita didi, mga estudyante. 14, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hinayot matigo. Ay, matigo ka mo. Panino tadat kwarta. May da premium nga 50. Oh, sige, hinot siyan. Ano, hinot siyan. 50 la, hinot matigo. Oh, sige ikaw. Ano ada iton 100. Hinot ada. Oh. Yes, bosen kuan 100. Bali na po. Hindi mo na sir yan ala. Ah, sirit. Bado, oray kulang man niya kabaton tot. Oh. Oh. Speaker na la. Thank you. Oh. Thank you. Buray may nakabaton. Amay kemtang dinit plaza. Amay na niya baga request nga baga makita di diha plaza. Ay magpapamulay kita. Hinot maruruyag. May da premium nga 50 kung makabatong ka mo kanino tada itong kwarta. Sige nga. Ah, hinot siyan. Pero hinot tada 100. Hello. Hinot tada 100. Piso na lang yan. Wow. Aray. Bodo. Ikaw maram. Dapat maram ka mo iton kay kuan ito naton currency Pilipinas. Diba? Kita daw ni. Hala. Oo. Kuman. May da pakyana, may da premium nga 50. Hinutadat kwarta nga 100. Ah. Ay ko naman. Waray. Di ka maram. Gida mo matubak. Last, sige, hinutadat 500. Ayun po. Di rin pwede nga ikat mabot pagpakyana. Oo. Kulang na ako baton. May pakyana kayo mo. Labot lahat sticker, may da premium na 50. Hinutadat 20 pesos. Ikaw? Oh, na Emmanuel. Ha? Emmanuel. Manuel Alquizon, sure ka? Oh, sige, may da ka 50. Hala, kakadaog. Oh, hinapat mabaton, ikaw. Hinot na baton. Hinot adat 100. Oh. Hinot adat 100. Ya, di ba daw nila daw unakuan? At may kamay. Oh. May isa kita hinin. Oh, may mo penyo pamulay kay kulang na katigo diri dahil maubusin dali-dali nga kwarta. Oo, ha? Kaya ano pa kita dito tro? Pwede magpakian ha? Hello, pwede magpakian ha? May makaw-kabaton, may da 50 pesos. May makabaton, may da 50 pesos. Hinutadat 100. Hinutadat 100. Siguro wa do tayo ambot. Ya ko na lang. Itadat 100. Ya ko talo. Alright. Hinutadat 100. Badong. Badong. Hinutadat 50. Si Josmilia. Oh, normal lang. Yes, Binya. Naranim. Okay. Ayos. Hinot mabaton. Hinot adat kuan. Ada itong 200. 200 per share. Badaw. Bata ada 200. Ha? Alo, gud kimaram ka man. Oh. Hola. Kasing pinta, oh, daog ka. Isla do makapagal. Oh, ina ta 200. Oh, 100. Oh. Manuel Rojas. Ngayon, 50.
Wala. Oh, may kalakalak si ano. Ano pa, pakita nyo? Daw, wading. Pipirat plagpol din niya ako ang plaza. Wari maling ya, wari matutdo, wari maiha pala. 16. Moram ko man. Di kulang yun usa. Kulang yun usa. 17. Oh, wow, 17 oh. Oh, ikaw nakabaton, oh, ikaw. Oy, ano yun? Anong kita maklik? Ano ba pakiala? Masayang Mapakya na kita. Oh. Ay, God bless. Oh, hinot mabaton. Pipira ito nakasya kuan. Akasya din niya. Ogi, 16. Akasya. Akasya. Wala ay pagkila. Ayo pagkila. Oo, sa. Isa, duha. 5. Tulo, upat. Lapulo. Dire. Usa, duha, upat. 5. O dire ka na makabaton, nagdaog ka na. Tira na, yapilak na, yapilak. Sige, thank you. O sticker na lang tiba, sticker. Shout out, sakita nyo. Sticker. Thank you. Ari kulay na baton. Ari man nagpapakabaton tat pakiana. Tama ba niya mga baton na nagdaog? Amulen ta trabaho. Hindi rin dahil tigda ngayon. Hindi rin ngayon matitigda mauubos. Buwas ngayon kita. Nga kita tibalot ng barangay. Para marisyo. Nga kita tibang barangay. So again, amo nato niya na nahimo kay kanina good man nakadto kita hakuan hospital padulong kit nagpa-check up ka na mo pinalang waray ka admit. So amo tato niya na baga nahimo ng adlaw February 3. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung nagpapabiling nagyapon niyo ngayon ubos sa sangkay. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chop chop. Oy, February 3 yan na 2025. Oh, Marisya, no? Okay.